Ginoo ko kawayan na may ikatukod na manigbalay. To my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. Ayan. So guys, today's video ay maghanap kami ng mangita me og dabong. Dili sa among bukid kay wala may sudan, Ginoo ko. Pasaylua kay may sudan, gutom na kayo. May sudan. So mo ni akong kayo guys, nga sexy kayo. Black, lady in black. Tuapo dito. Gauna. Gatakin og sudan. Manguha mi og sudan guys. Untag makakita mi. Oy, sakit lagi akong hawak. Oy, girayuman na manggug ko. Girayuman ako. Kaysa, pakiton mo na ako. So guys. Sa kaninang gabi o kay Tambok. Tambok agihi ni Lula. Oy, asa man ta? Oy, mentag nay dabong. Ala, siksiha ka ini. So guys, nakakuha na mi og sudan. Hiluhoy. Sus. Kaluoy, wa may dabong. Baha ang sapa guys, pira buyag ka, biya po. So ayan sila, ilang gipanitan. Gipanitan ang dabong. Dabong. May sudon. Ngita may diri sa sapa. Inyong hangal sa kabukiran, nangita og sudan. Kay wala iya mo siya sakpan. Diri sa kasagbutan. Maproceed mi sa laing area, guys. Kay. So, mari mi diri sa daplin pa sa sapa. Kay. Yati nakatunog kog tai. So, tabok mi diri sa sapa, guys. Kay mangita pa mi dito sa suok sa bukid. Lalaluman. Lalum, pira buyag tabi apo. What? Mampu ka? Iya, makaya ka niya. Naligid ka. Puro manigilikan to si mami. Pwede nagkawala. Naingon mo, wala. May, kaya tramong kagkawala, may. Anong gikukuha man yung bubo? Na pa man sa ilalom ato? Tramong manigilikan to si mami. Pak, luto pa pa na. Kawayan naman ni Huy. Nami guys, nagpanit nami. Nagpanit mi sa dabong. Kakuha nami na nami sudan ani. Ginoo ko kawayan na may katukod na manigbalay. Naman imong utang nga kawayan naman ikatukod manig. Napa oh. Nara mong kuha. Isulod na dire.
mo na guys. Dabong. Oo. Naman ko nalibos rin dari sa una. Uy, nawala na si mami. Napatay. Wala. Sundan. Sniper. Sniper. No. No. Bada. Seluyo. Sniper. Puno. Kawayan. Kawayan niya. 5 minutes. 1 minute. 2 minutes na. Guys, nakakita na po may isa. Gamay kayo. Dabong. Agay, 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 agay. Agay, naghahanap kayo amigas. Agay. Agay. Ate, ka ng amigas. Asa ka, oy? Manguha pa mi guys. So guys, mangita pa mi kay gamay pa among kuha sa kuan, dabong, misudan panihapon. Asa? Diri na pud mi guys. Gamay pa. Kawayan hilaw. Nga kita na pud mi guys. Tira buyag. Ana pud. Tidak na pud mig dabong. Dapat tao. Nakadito. Tunaan dito tunaan. Wala tunaan. Lanay halas. Uy, nay halas. Uy! Uy, naman na, uy! Diyan na. Uy, yawa. Hira, boy. Lubot may naklaro ani, lubot man di man dabong. Lubot man ni Lisa may naklaro ay di man dabong. Hawa man guys, tabok na pun mig sapa. Uy, Ginoo ko. Ready? Oh, no, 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 no. Ready? Wala pa jud may nahuman. Nalayo na kay mig abot. Isa guy na pa sakit kay akong pinakagamikas. Wait sa. Asa naman ni sila? Oy, natigwalaan naman ko. Ginoo ko tabang mga langit. Tara sila. Natigulaan ako. Meet me on that spot. Good vibe. Pira ba yung tabi ako?
palwa. Pagdali na maoy, nangawat man mong palwa. Dili daw siya magdalag kahoy. Dabong ra daw iya ah. Unsa may naamay kuan, bulan. Namay bulan nga buhayag pa man unta. Dili asa man mo agyon, hubog naman kuan ni tuyok-tuyok oy. So guys, mauli na may gamay ra mong kuha na oh. Kana ra mong kuha nga kuan. Dabong. Tinuok ko kaluoy sa mga insektos. Ligid lang. Sa maligid lang. Uy, kwapo ning dala ni J. Prulday. Kay matagak na diri kamahay. Asay kamay ang matagak ang cellphone. Ah, unhon jud ang cellphone. Kuan na, tagak nung bataan na ron, tagam. Napurag ako'y matagak aning kalakihan ron. Wait lang. Ginoo ko tabang nurse. Agay ginoo ko. Uy, ginoo. Uli na mi guys. So guys, uli na mi. Lutoon na mo tong dabong. Hala, naara oh. Hoy, naadari isa. Taas, naada oh. May ba si Aidan, kita pa. Naitaas nga, kuhan, dabong. Oh, sa tabok. Taas gani na. Guys, ulit namin. Nangawat pa sila kahoy. Tara oh. So guys, yan lang ang adventure namin sa pagkuha ng dabong. So thank you guys for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng adventure sa bukid, sa lahat ng kabukiran, kasapaan ug matagak o diris tulay tagam. So, yun lang guys. Bye for now. See you all in the next vlog. Take care and God bless everyone. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと